mga baday, maayong. Sa taginay, hapon na gabi. Habig. Hapon. So, karon mga baday, kaya natin galaw ron mga baday. Akong gi-crave jud siya, no? TUSLOB BUWA. Ipanood ang I'm with the one and only. Siya jud ang una sa nakatapak sa Victoria's Secret. Hey! Oh, bakang bunet. Baliho. Say hi sa my vlog. Hello. Ayun sa mga vlog nila, mga untad ko na ron. TUSLOB BUWA. I'm so craving. Ay, I'm so. Craving. Ay! Ano na susugda na ba nato? Laban. So karon mga bade, paingon na mi ang TUSLOB BUWA di kay naa dito sa Lagunding Yawa. So karon ang amo na magsakay mig tricycle. Sorry din sa kung mga bugas baday kay palihog lang. Wala siya nabutang mga tools. Mauna siya rin anak. So karon paingon na mi. Laban lang dito sa tong mga bilat ni TUSLOB BUWA gira. Okay. Nakalimot ko sa pagtimpla yun. So laban asgaron ba nato unsa man. Naman kayo mga recipes. Hey! So let's go mga baday kuyugi ni. Hi mga baday, so paingon namin na namin sa tricycle ang dapit, palihog lang. Say hi to my camera bayot. Hi bayot. So naana jud mi, happy ta jud mi magkakaog TUSLOB BUWA. Di ba? Palihog lang. Ay, so mga baday, naka-decide mi nga maglakaw na lang jud mi kay para ma-enjoy na mo ang along the way. Iyot. Sugat man gid sa kalangitan, ma'am. So karon mga baday, galakaw mi, duol lamang pud siya. Pero kapo jud sa mga Kasi paniin. purpose nga ng gabaklay dada. Kay para ma-enjoy ang Uptown Funky Road. Hey. Unsa man? Unsay kuan? Di sakto ba akong mas or dili? Oh, yes. Go. Unsa naman? Para na ako among purpose. Unya na, palihog lang. Go. Para na ako no among purpose nga nung ka baklay mi is because dami mga laki sa guys. Ano ba yun? Burikat! Manggawas sa mga laki sa guys. Iyot! Ma'am, ihatod ni Ma'am B. Gaisano Grand Mall. Ano ba inyo? Say hi sa akong vlog. Jima. Say hi sa akong vlog. Dili, ato ba? Hi. Nag-vlog ko. 1 hour later. Og sa dihang nangabot na mi mga baday, palihog lang na namin sa atbang sa Gaisano Grand Mall. Tura. Palihog. Naami dira karon. Hi. Asa ka day? So karon mga baday, paingon nami, doon na siya murag nagkirig na ang bilat na ha? Say hi. Asa ka dapi? Say hi. Hi. So kanang nagkurog na akong bilat mga baday. Palihog lang. Tapos excited pero naulaw ko mag-vlog. Naulaw ko. Diyan kayo tawag ka about say Later. asa di to the GNT. Nawala mi mga bayot, palihog lang. Palihog lang nangabot na mi mga baday. Pila yung set ma'am sa TUSLOB BUWA? 1 sa 99%, nanay 8 ka puso. Okay. Kuan mi ma'am. Say hi to my vlog, na vlog ko. Ay, okay ra maka-wait ra mi ma'am. Sige. Go, bye. Wala yung space lang. Sabaon. Review. Kung gabi mga baday, so karon unsa ka sold out jud ang concert nila no. Karong wala pa mi malingkuran, nagulat na lang mi. Kay daghan jud kay TUSLOB BUWA kay lami lagi daw. Kinauna siyang TUSLOB BUWA sa Oslo, di ba? So laban Wala siya lang. gidagsa siyang mga team. Daghan kay mga lagay nga yatay. Hey. Pero laban lang yapon, nagpaabot pag yapon mi. Nagpaabot pag ko niya. Hey. Okay, salamat. So mga baday na ana jud mi nakalingkod na mi palihog lang. Gutom na yung bilayawa.
So, dito mga baday na ulo, bitaw ko dahil. Palihog lang. Langit-ngit siya. Langit-ngit siya da, in fairness. Perfect kesete! Igang ka, ay igang. Ngit-ngit. Hindi ko dahil, palihog lang. Ngit-ngit kaayo. Gula pa kita. Flashlight? Ngit-ngit nga na siya, parang may flashlight. Masaong yun. Pinay-pinay yun dahil. Pahinayin niya. Di, unsa na siya, day? Unsa yung gulo na ta, day? So mga baday naglulod na taoguan, garlic and onion. So ayan mga baday. Wala pa tayo ko ang yawa. Pinkish kay kadiri mo. Thank you, ma'am. So, sa mga feeling mo, ma'am? Huy, mami, nakain mga kapatid, nakulbaan ko ba dahil? Bugway lang ni. Sauce, katoy na ba? Ah, okay. Thank you to the love of the Lord. Thank you to the love of the Lord. Nakatawagan. Kanya, Bahala na siya, bahala Hindi mo na. nag-book, Dahil kipahinayan na mo, dahil ka nagpaabot, may dire. Nakulbaan niya. Sorry. Kuyawan ka dahil. Wala may, basi, Mabuto niya. Mabuto ko no. Exact. Wala kong boyfriend. Ay, Kabibig ka din. ganun, lucky ba yun? Okay, ikaw Guys, na. nakan kang lucky, palihog lang. Thank you kay Go Go Go. Another one. Thank you. Okay, Jai. Gihurot yun sa dalo. Ay, nalang. Basta may mga. 180. Uy, say hi sa... Uy, ay sa stress. Dili man ihanap sukli 20 dahil dili ihanap sukli 20. Bayot, tunga na sa 20 day, dili magdinalo day. Abas. Ay mga bayot, so magbayad na mi. Uy, isa mo kay kung bukas ipalihog lang. Ang galaw day ko man. Mga bad. Kwarta. Quartal? Oo. Ato sa tag-quartal, tuwing sa may quartal mga baday din, uli lang may 8:30. Salamat, bye! Say hi to my vlog! One eternity later. Ay mga baday, so wala mi na dayon sa quartal, kagipangkapoy ming tanang yaw. So, karon, maoras yun na maday itong mga galaw. Salamat kayo sa pag-watch baday. Please subscribe na mga baday, palihog lang. Subscribe din. Hit the notification, hit the notification bell para updated ka sa mga video na ako. Bye mga baday. Mwah.